Ya, ingon yung mga caretaker din nga anha jud ko manunggo ang pawikan na tag napo kabuok mga dagko kayo mga pabuto na nato kay atong suwayan og naa gid tinuod kunwa na may mga duhak buk pawikan din sa kung luyo og wa ni pawikan to makita dos vlog tunga na tunga kana darah yan. Yes. Hey guys, welcome to my vlog. Welcome to my channel, Manolito Langgido. Natakaron sa Kuro, Dalagit. Barangay Kuro, Dalagit. Southern Cebu sa Nadelmar Beach Resort. Nadelmar Beach Resort. Ligo-ligo takaron din sa ilang nindot kayo nga pool. Wala ko kay baw o kaning nagpila di Bernon ba kay kaya man kanang pinaskuhan raman pinaskuhan do parang taod ang giat nga ni kay na ako ni pawikan dinhi sa kuan dili kami may pawikan Pawikan sa likod. Sige mo pawikan kung kuyong harin ni sige mo pawikan na pawikan din na sa kanang kuan Dagat. baybayon niya kanang nakita ang kuan nakita niyo coral din na luyo na pila ra man mga 6 feet ra siguro ang gilaw moon dagat na pangpang na siya na kanang baybayon niya ingon yung mga caretaker din nga anha jud ko manunggo ang pawikan na tag napo kabuok mga dagko kayo mga pabuto na nato kay atong suwayan og naa gid tinuod kunwa na may mga duhak buk pawikan din sa kung luyo og wa gid pawikan to makita dos dagat okay na pero ato lang paabuton karon taon ha atong paabuton para sa ko para madlo ka tag-as og slide onya dara katubo naman tanang jacuzzi na katubo katawa lang gyapon Oh my God. wala ko katubo na Katugon sa korek ka daw ka. busy na kay atang mga kauban guys kay sugod ang panggawa sa mga pawikan di lang yung maklaro pa kayo sa video kay kaning akong kamera god siya raman sad ora nga ang taon basin og magpaduol na ginigmayo na nako na paduol na kita na makita na sa video na busy kayo. Sige lang tinudlo ay rin sa mga makitaan. Kanaan tanero. Ayay, balik lagi. Tungha na. Yay! Tungha. Yay! Luy ka tungha taon kay excited kayo na mga nanaw niya. Excited kayo na nanaw niya. Tunga na. Tunga kana darah yan. Yes.
siya. Ready? 1, 2, 3, video na! Video na!